Asa man ta diri? Ha? Nga masahiro? Awa, uban-uban mo gagod. Awa, gilaay, nanuon ka. Nang pili na lang ko sa balay. Natanawa ra, ako naman nauning sala. Ingon bitaw kog bilin na ka sa balay. Diha ulat lang sa kadiha kay ma-make up sa kog pasahero dito ha. Sige, ulat ko diri. Iskot asa naman yung mga pasahero. Huwag ka man rin pasahero diri bay. Galing na, tulo ka oras ako nagpaabot ba? Asam. Uy, kini. May tulo ka buko. Ay, turo, basig na masiro, tas kuyo. Sana, sakay mo? Ya, ato gaya kami tuloy patagong. Kamong tulo, tagom? Lah, layo-layo, biya tulo. Pila po yatag nyo dito? For 50 okay na ya? Kaya pa social ba kutsi? Atay, layo-layo, matong tagom. Uy, nya, mahal kayong gasolina. Ang dumagin na lang 50 para 500 tanan. Yo, dumagan daw 50 yo. Naka 50 dia yo. 50? Sige, 500 no? Sige ya. Mahal kayong gasolina. Sige, sakay na mo, dali. Salamat. Grabe ma'am sir, mingawa dito sa inyong area no? Mga hapit ako tulog ka oras dito nagpaabot ba? Wagi, may gani, kinaa mo. Oh, may dito ay labi lang ginaning nga oras. Gali yan ha kaya. Hapon na biya, dili ko ta namin mudayon. Ha, di ba? Hapit, gilaay na pag kong hinulat kanina mo. Grahe na kayong tako no? Gilaay nagmayo kong anak ko, kauliw na. Ate, asa pa ta layo? Ata? Oh, layo pa jud ay kinama magitagmawa ko. Oh, tagom na ta. Asa man mo banda dapit sa tagom mo patod? Sa kuha lang miya sa Subricari sa Kailas Butik ganiya. Ay, sa sublikari ka nang doon sa UM Tagom no? Oh, diha iya, tama juga ya. Sige. Oh, sige, nangata sa kaila oh. Aya, kanang pwede pa hulat lang midra ay kadaliya, dungagan na ako 500. Ito ya, dali ra bitaw miya, magsukat ra man mi. Ay, di ay. Ay, sige, magulat lang ko diri pagdali mo ha. Ya, salamat kaya. Taraday. Natun ako sila, may nalan ako makaisa kalibo ko karon pambugas ba. Okay. Tirada part ay wala ni. Nangita ba mog mga pang formal attire diha part? Sama sa gowns, barongs, labi na sa kanang mga kasal-kasal. Ayun na mo pagduha-duha dayon diri na mo adto sa Kailas Bridal Couture. Kaning giadtuan nila ma'am og sir ba? Tawa sir nagsukod-sukod na. Way siguro basig kaslunon ni si sir. Pabura ni siya sa mga taga-tagom kay located naman ni siya sa Subricari Street. Basta dali ra kayo tudon. Tawa sir pahiyom-hiyom na. Unya sa sobra ka happy ni sir kay ganahan mo siya sa barong. Wala ka pugong ni saya oy oh. Nabihang zero. Nyawa man gid to maklaro yang moves aning plaster sig tarong para maklaro gid oh. Pak, tak kana gid tinaw kayo. Lahi gid diri sa Kailas ba kay makasayaw mo. Nya kani karon kay si ma'am na pod no, sukat-sukat si ma'am agana nagpink si ma'am. Oh. Pak, tama ra kayo ma'am, nice kaayo ma'am. Unya sa pagsukat-sukat ni ma'am diri na ako'y nabantayan siyang likod ba. Turaw ako aman ang anak ko. Ning naog gyud ay nagusam ng bata daga samok-samok ra na ba. Sa ma'am be. Kay human naman si ma'am kanina pud lang manghod to raw gitirahan na sa may breast dapit oh. Pa very good pud kayong bata kay nagbehave gid pud siya ba oh. Unya sa akong nabantayan diri samtang gasukat sila ma'am og sir. Buutan pud kay ilang mga staff diri. Samaan ni ma'am oh. Nya maulawon lang gamay. Ma'am, video sa takadali man. Lagi ng ma'am oy. Bitaw shoutout di ko sa mga staff diri sa Kailas Bridal Couture. Grabe ka mga buutan, maabi-abihon kaayo, di ka maikog ba. Wala lang ko kapangutana sa mga pangalan ani nilang duha, basta kay shoutout sa inyong duha ha. Ana si ma'am oh. Ma'am, video pa ta ma'am. Nalay nang ma'am oy, maulaw man. Agaray nakita nagtama saya ho pugi daw eh.
Grabe. Pero nakakargo. Bagay mo ning barong niya parisag kargo. Pero atik lang kay wa pa na nahuman gipangitaan pa na siya slacks. Awa na diya happy kay na siya lahi ra gid ba sa makasuot kag barong kay mahappy ka ba. Katawan ang mayang kuya oy. Ayaw ana iya sige daw ya Sigma boy daw ya. Sigma boy Sigma. Grabe gid ang isi oh. Nya karon kinakita naman ng slacks. Tawa ninyo pak. Pero ang kusahos gibutang ras tunga. Bahala ng purol diha basta kay nindot na kay kung sanina tanawa niyo up and down na oh. Unya tistingan dayon og bagay ba. Ana daw, Joy. Ana daw. Ana. Ay, ikaw ba magdala sa volleyball? Sige, Daw niya baktas. Ay angayan gid ay kaayo. Pero ang purol hipusa sana kay blocking kesto nga ba oh. Gaya to nila eh. Ay nana oh. Ay salamat dali ra gyud. Salamat. Sige gabiin na pod. Tato ta pasit ta ha. Lagi ya. Unya ra bayaran ng 1,000 sa balaya. Sige. Sige bantay ha larga ta. Yo, kapit na gabi yo. May gani, nisugot si kuya na mo additional kog 500. Wala pa, matulog dito sa tagong. Gani no, murag itag ata dito magbalik-banig tas gawas. Ay, salamat na abot ra gid ta nagabian gid ta bay. Okay na naman sa inyo ha. Ay, salamat. Ya, pagbayad na ya. Ya, naramang bayad ya oh. Ay. Narayo. Salamat ha. Sige, salamat kayo. Amping mo, amping. Lukuya asa si Siyam. Ha? Ambot, kung ito nagtapad? Na, wala man diri yo. Mukha na tong kuya be. Yo. Dako sa mumangod ya. Ha? Nadabuang ako naman yung pagitaan niya. Inyo man tumangod. Wala na sa likod ay. Wala man, namang gitan-aw. Wala yo, basta nabilin to sa Kayla. Kaya na nila, gibayan mo to nila. At kaya kung magpuyo kayon ba? Na, huwag nabilin to. Di na ako nasala. Sala na ninyo. No, patay kitong mama to. Kamang yo. Muna gumaling pa sa mundon. Ikaw kaya ako. Ikaw na bilin kay Siyam. Ikaw nagkauban man ni Isang sa kuwan, pakinan. Hala, nag-away na. Bahala mo dahil. Pagdumog mo diya. Gibayan doon nila ay. Huwag ka lang koy. Tigbantay ka Hindi ko may mo. tanong sa lahat to. Hindi ko may Naman ako kinubuangan. kayo sa inlan. Naman ako kayo sa inlan. Okay, daghang salamat sa nagtanaw sa among video. Shoutout lang nako si Intis Hernan Vlogs. Okay.